mga binati o minahal kong matalumon. Okay, today is Sunday niya. Good news sa tanang senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Ang senior sa mga senior diri sa lungsod sa Matalom gipaghatagan og mga UCT. Unsa man ang UCT? Unlimited cash transfer. Mao ni murag additional nga sa mga murag assistance sa mga senior diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Nang hatag karon kung diin matag barangay by schedule niya atong bisitahon o atong himamaton ang mga senior citizen nga gipanghatagan og UCT, unlimited cash transfer. Okay, matuta guys kung diin atong hinabion ang mga senior nga gipanghatagan og mga UCT additional sa ilahang pensyon. Okay, today is October 24, 2022. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Okay, Iko PP andam motabang sa lungsod og moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, matuta guys kung diin ang hatag og matuta kung diin nang hatag og financial assistance or UCT. Unsa din ang UCT no? Ang UCT di ay unlimited cash transfer, meaning mao ni additional sa mga pensyon sa senior citizen nga kuan siya murag naghandle ani ang taga province. Okay. Kimatuta guys atong himamaton o hinabion ang mga senior citizen nga gipanghatagan o kuan. Unsa nga barangay ron day? Ha? Timplansa. Timplansa. Ha? Nagplan. Okay. Okay, mao ni panghatagan sa mga kuan. Okay guys, mao ni sa asa mga barangay sir? Presidente Garcia. Okay. Pila po itong madawat sir? Depende. Kung sa girel na sunay? Okay. Mao ni barangay. Kung sa inahuman nga barangay na? Ako kanang mga lagyo nga kon. Okay. Okay, unsa gikubra nila na unsa na ilang gipangkubra ron? Oh, nya. Okay. Aron nga makakubra na. Okay. Kuan day dire gilahang process paghatag o financial assistance. Hatagan lag ATM dayon i-activate dayon doon na isod no. Okay, masudlan na. Kasi ito na ang panghatagan di ay kadtong beneficiary sa UCT nga adunay lista nga gikan sa province. Okay, manag area kung diin nang hatag og senior UCT unlimited transfer cash transfer. Okay, sa asa ang mga barangay madam? Ha? Magpuntanan, senior nga napadawat, magpuntanan na, bana na, nakapagpatawa ka. Paridad lang ako. Lamapid. Sige, salamat. Nay. Okay, mga tuguan. Kanang okay. Mautog mga barangay. Giuna day guys. Giuna day guys ang mga lagyo nga barangay kung din sila ang gihatagan og
namo ni siya gi ang panghatagan di ay dili tanan niya na ay mga katuan naray mga listahan nga gihatag sa province aron maura toy makadawat sa ATM. Di ka sang ilahang madawat pero ATM dayon i-activate ni kahuman murag masudlan na siya mo automatic ug so daag kuan iyang ilahang kuan kanang unlimited cash transfer UCT. Atong amount ng ilahang madawat murag mo automatic siya ug so ngadto sa ATM nga gipanghatag. Dili kas ang ilang gikuan niya kuan kanang sa muni area. Okay. Ako mang hinaot nga kuan magtinabang nga jud kanunay mga senior citizen para magpadayon para daghan pa ang grasya nga moabot kanato diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Ako magaingon nga ang panaghugpong sa matag senior citizen maoy susi sa panaghiusa kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam mutabang sa lungsod o ng serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you og happy Monday kanang tanan niya o happy pud tong makadawat sa UCT unlimited cash transfer nga gikan sa DSWD nga gipanghatag sa senior citizen. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.